Sunshine News Blast. Mga balitang national, balitang international, agri-sports, showbiz, musunod mga higala human lamang ning pipila ka mga pahinungdo. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Kamo nagpaminaw sa DYAR 765 SMNI Radio Cebu. Kapartner mo sa balita o serbisyo. May nararamdaman ka na ba sa katawan mo? Taon ng maling pagkain, bisyo, abuso sa katawan. Ito ang kailangan mo. Lactopaffi, isang lactobacillus food supplement gawa sa natural at piling-piling sangkap. May vitamins at minerals at maraming buhay na good bacteria. Pampalakas ng resistensya. Mag-Lactopaffi araw-araw. Natural ang galing. Mga balita, impormasyon, serbisyo o inspirasyon dinhilang sa DYAR 765 SMNI Radio Cebu. Atong oras mga partner, alas 6:41 na ang takna sa buntag. Ang oras gihatod kanato mga kapartner sa Lactopaffi Probiotic Health Food Supplement by Lacto Probiotic Worldwide Corporation. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. News Blast Pilipinas. Detalye sa ito ang balitang nasyonal, gibutyag ni Greco Belhica, kanhi chairman sa Presidential Anti-Corruption Commission, kun PACC, na misyon unta ni General Nicolas Torre III ang pagdakop sa kanhi Presidente Rodrigo Duterte aron unta mamahimong chief sa Philippine National Police. Sa maniya, gigamit lang si Torre sa operasyon sa mubong nga panahon, dayon pagkahuman, gibalhin kini sa Metropolitan Manila Development Authority kon MMDA. Gipasiog daw sab niya nga sobra kataas og garbo og di makatarunganon ang paagi sa pagtratar ni Torre kang kanhi Presidente Duterte ug pugsanon kining gida paingon sa The Hague, Netherlands nga walay valid nga warrant, lakip na ang giingong ICC warrant nga hangtod karon wala pa gyud makit-an.